ngang sa niya paripi do tan mapi siya ba tuloy ba niya mapigilan na sungguh siya yan ilang sa nasa Bulat. Oh, bulat. Ya meme, bebe. Muha kayo. Lah kami mesin ko mula pakai plastik me. Balai mesti mecerong keti. Kaktai terap aja. Mau datang. Kan belum. Yung Beda lain lah.